nito ni videohan man kita. Ay, kaya nagyan sige pagwapa. Oo, apa yung lipstick? Yung ornamentas niya, oo. Yam-yam-on. Namintan. Mo na yam-yam-on. Magwapa na siya para po ang lips ni mga leleng. Ay, si Mama Leleng nagpagwapa kay mag-video na sa niya sa iyang buhay-buhay. Kumusta yung mga buhay-buhay dyan? O, mo na si Mama Leleng. Nagpagwapa na siya. Nagisabak iyang buyot. Ha? Mo na siya. Nabuhok dahil Mama Leleng. Tarungan na yung mabuhok. Sige, tarungan Jud. Na, maujud na. Sige, tarungan. Para dili malapas. Mag-video naman me. Ako man ang iyahang kupot sa cellphone niya. Siya magtabi-tabi na siya. Kuwang kinis mo maliling. Di ba? Lupig tani. Mayo na kayo ro ng mga mama magpanoy, video-video oy. Hilig-hilig yun siya pagwapa o na. Pagod siya na human o. Pero kung gini na niya mayo. Wa mo ana no. Gilain jud na niya ang lips kay basin mahiwi. Sana all. Yang buhok tarunga. Iya ba yan na ipa-straight yung buhok mga guys. Kay magpa iya ko na patason kay magpa-straight kuno na siya sa yung buhok. Sana all magpa-straight. Seryoso gid kay na siya. Ang mga tao diri pangabisi kaayo sa ilang pangbuhat. Ang usa o na pa dito ay ayaw kay na si Mama Leleng na ako videohan dili ka. Tas kay na iyahang kuan ornamentas. Yato bang na? Okay na Mama Leleng? Okay na? Okay na. Okay na. Kusog kay mo tanawa na ay. Na ang duha ay pang tupi-tupi o trim lang kuno. Mo na yung gusto niya. Yahay kay kinabuhi nagduwa. Di ba? Mama Leleng ya jud gilisod-lisod. Mo na sila nga duha. Aw nga usa di ay kaning babay. Nawa. Na. Yung kaning usa mo na iyahang fan. Kaya siya ng ads. Yang Kuya Ads. Saan may patambag ni Kuya Ads? Sana imong trim na. No. Manang trim? Kuya Ads kanang Asa yung cellphone ma? Ano man ang usahay ko kanang That's twice the weight. So duhaman, so twice. Duhaman na yung like twice. This is the covering attack. 2L plus 2W. So mana siya? So the solution is the area is equal to length which is equal to 19 times the width which is equal to 12 and by multiplication 2 times 9 18 2 times 2 plus 1 3 Ah.